Sa atong ebanghelyo, ang Ginoo adunay duha ka pangutana ngadto sa iyang mga tinun-an. In essence, kini nga pangutana susama ra ang kahulugan. Apan sa porma managlahi sila. Unsa may porma sa pangutana? Una, matud pa sa Ginoo, kinsa man ako sumala sa sulti sa mga tao. Kinsa siya sa ang Ginoo, pero ang basihan ang sulti sa ubang tao. Kini bitong libak, yun ani ang porma. Kinsa ka sumala sa ubang tao, sumala sa ilang sulti-sulti. Nabitoy sa no, mingon na mata, ayaw anak, kailain nagbatasan. Ayaw anak kay hugawan na. Ayaw anak kay unsa pa, ng ilang isangil, ipasangil. Ang libak, usahay, mao kini hisgot sa uban, na usahay dili mao. O kadaghanan sa higayon, dili mao ang tinuod nga pagkaikaw. Matud pa sa Ginoo, kinsa ako sumala sa sulti sa ubang tao. Ug unsa may ilaang tubag. Mingon sila nga ang ubang tao mingon nga ang Ginoo mao si Juan nga magbubunyag. Ikaw mao si Elias o usa sa mga propeta nga nabanhaw. Ang pangutana, tinuod ba ang ilang tubag pinase sa sulti sa mga tao? Dili. Sayop. Monay kasagaran sa libak. Kung ang gani ang atong isulti sa ubang tao, based on our bias, mahimong sayop ang atong pag-ila sa usa ka tawo. Ay kaduha nga porma sa susamang pangutana, kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Kung sa una, ang basihan, ang sulti sa ubang tao, sa ikaduha nga porma sa pangutana, kamo, iyan nagi-confront ang iyaang mga apostoles, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Dili na tong unsay sulti sa uban, kundili sila na mismo. Dili na nilibak, kaya ang gigamit ikaw man, second person, confrontation na ni. Ang libak is always in the third person, siya, sila, nila. Unsay tubag ni Pedro, ikaw mo ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Pangutana, sakto ba si Pedro sa iyang tubag? Oo. Nganong nainsakto man siya? Tungod kay kining iyang tubag, dili ni binasi sa sulti sa uban, kundili sa iyang kaugalingong kasinatian uban ang Ginoo. Dili ni murag out of the blue lang nga tubag ni Pedro, kundili bunga kini sa iyang pag-uban-uban sa Ginoo. Saksi siya sa mga buhat sa Ginoo ug saksi siya sa mga pagwali sa Ginoo nga iyang nabatid. Usahay gani, wa pa gani nato na sinati og lawom ang usa ka tawo atuan na dayong hukman. Pero si Pedro, almost 3 years nga nakauban niya si Kristo. Ya katugining kauban nga kanang kuyog-kuyog gud sila through thick and thin. Kita gani, if we ever come to that point nga kinahanglan kitang mo-evaluate sa ubang tao, dili magyud unta nato ingon ana ang values nga atong huptan nga mahinukmanon kita, ug dili nimo ang gi-encourage nga atong buhaton. Pero kung moabot ta sa punto nga mo-evaluate ta sa uban nga tao, we should judge or evaluate someone, na dili ang judge na pulong, we should evaluate someone based on who he or she really is in his own condition, in his own situation, in his own qualification, and in his own category. Sahay, buhukom ta sa ubang tao based on another person's condition. Ayaw nagsugta day, kaya ang papa anak talamaye, kada po talamaye po na. Ang hukom nimo sa anak, binasi sa kondisyon sa iyang amahan. Ang amahan talamaye, yukman po nimo ang anak na mahimo pong talamaye. But different persons have different conditions and different situations. Usahay, muhukom po ta based on another condition. Usahay mga nasugta na, kay bulanon, ang mga bulanon buutan mo bitaw na nas kanta no,
ni Maksurban ba na? Kung ikaw inday, mangitag pamanhunhon, siguro agayod inday, ang bulanon. Utan ko ng bulanon. So ibasihan nato ang tao, hukman nato, based on another condition. Kung saan na lang ang mga sikihudno nani. Ang ato ang Ginoo sa John chapter 1 verses 45 to 46. Mingon si Felipe, nakita namo siya nga mo'y gitagna o gisaad sa mga propeta. Siya si Jesus nga taga Nazaret. Si Nathaniel nga nakadungog, unsay iyang tubag sa pag-ingon nga nakita namo nga siya si Jesus taga Nazaret. Matud pa rin Nathaniel, na ang bagoy kaayuhan nga nagikan sa Nazaret. Yukman niya ang Ginoo, pinasi sa lugar nga gigikanan sa Ginoo. Unsay tubag ni Felipe, come and see. Dali, tanawa. Ayaw sa hukom-hukom diha. Ali og sinatia og kinsa gayud ni siya. Sinatia usa and evaluate the person according to his own category, according to his own condition and situation. Pero mga igsoon, judging someone should not be our pastime. Ang paghukom sa uban, kinahanglan dili nato himuong kalingawan, aron naa lang kay buhaton. Busa mga igsoon, ang atong pag-ilak kang Kristo, mahimong ingon ani pod ang pattern. Una, ilhan nato ang Ginoo, pinasi sa unsay atong nadunggan sa uban, kay mo'y gitudlo ni mama, ni papa, mo'y gitudlo sa katikista, mo'y gitudlo sa madre sa pare. Ikaduha, mailhan nato ang Ginoo tungod kay dili lang kay mo'y atong nadungog, kundili mo kini atong personal nga kasinatian sa Dios. Usa igsuon atong pangutano ng atong kaugalingon sa unsang paagi man nato na ilhan ang Ginoo. Ato kining pamalandungan sa atong pagpadayon nining santos nga misa.